Yukbo, among dakong pagtahod sa Dios nga makaagahom, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, tagiya sa tanang makita ug dili makita, ang amahang langitnon. Ug sayang bugtong anak nga si Jesucristo ang nagpalansang sa krus, alang sa kapasayloan sa mga sala, ug sa Dios Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran, nga mao si Monsignor Camilo Del Senior, ang Alpha ug Omega, uban sa tanang balaan, sa mga kerubinis ug serapinis ug mga madlunda, ug sa mga kalag. Ingon manusab sa mga katawan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa nagsubaybay sa among YouTube channel, Facebook page ug website. Ang grasya ug panalangin sa Ginoo mag-abot kanatong tanan. Sa miaging pagpadayag, hisgutan digto ang Dios nga anak ug ang iyang persona. Karon ato ang hisgutan ang Dios nga Espiritu Santo. Sumala pa sa uban nga ang Espiritu Santo power of God ra, pero ang balaang kasulatan nagsaysay nga siya Dios sumala sa buhat. Kapitulo 5 magasugod sa versikulo 3 hangtod na sa 4. Nga nagaingon, apan si Pedro maingon kaniya, Ananias, naon sa bang giyawaan man pag-ayo ni Satanas sa imong kasing-kasing, aron imong bakakan ang Espiritu Santo ug imong kuhaan ang halin sa yuta. Sa wala pa kini igabaligya, dili ba kini imo mang kaugalingon? Ug sa gikabaligya na kini, dili ba imo man napag-uot kung unsay imong buhaton sa halin niini? Naun sa bagayod ni imo manggilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing. Ang imong gibakakan dili tawo, kundili ang Dios. Sa panahon nga ang Ginoong Jesucristo nakig-uban sa mga tao, siya nagpasidaan nga sa iyang paglakaw aron mobalik sa Amahan, iyang ipadala ang Espiritu Santo. Ang Espiritu sa kamaturan sumala pa sa Juan, Kapitulo 15 magasugod sa versikulo 26. Nga nagaingon, apan inigabot unya sa manlalaban, ang ako igapadala kaninyo gikan sa Amahan, ang Espiritu sa kamatuoran, nga magagikan sa Amahan. Kini siya mao magahimog panghimatuod may tungod kanako. Siya maghimog panghimatuod ug siya makikuban kanato. Sumala sa Juan, Kapitulo 14 magasugod sa versikulo 16 lukso sa 26. Nga nagaingon, ug ako mga moyo sa Amahan, ug kamo iyang paghatagan og laing manlalaban nga magapakikuban kaninyo hangtod sa kamturan. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ikapadala sa Amahan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga ako gikasulti kaninyo. Ug siya magadala og bagong ngalan. Sumala sa Pinadayag, Kapitulo 3 versikulo 12. Nga nagaingon, siya nga magamadaugon akong paghimuon nga haligi diya sa templo sa akong Dios. Ug dili na siya magagula niini. Ug igasulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios, ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem, nga manaog gikan sa langit, gikan sa akong Dios, ug akong kaugalingong bag-o nga ngalan. Unsa man ang iyang ngalan? Sumala pa sa Pinadayag, Kapitulo 1 versikulo 8. Nga nagaingon, ako mao ang Alpha ug ang Omega, nagaingon ang Ginoong Dios, nga mao ang sa karon ug ang sa kaniadto ug ang sa malabot, ang makagagahom sa tanan. Siya mao ang Alpha ug Omega, siya mao ang kaniadto. Tungod kay sa panahon sa pagbuhat sa tanan, naa naman siya. Sumala sa Henesis, Kapitulo 1 versikulo 2. Nga nagaingon, ug ang yuta awaaw ug walay sulod, ug ang kangit-ngit diya sa ibabaw sa nawong sa kailadman, ug ang Espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa nawong sa mga tubig. Ug siya ang karon nga gihisgutan sa panahon sa pagsulat ni Apostol Juan niini nga basahon, ug nagpakita siya sa mga tao ingon sa salampati ug kalayo. Sumala sa Mateo, Kapitulo 3 versikulo 16. Nga nagaingon, ug sa nabautismohan na si Jesus, siya mihaw as dayon gikan sa tubig, ug tan-awa nabukas ang kalangitan, ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati, ug mipahiluna kini diya sa ibabaw niya. Ug sa buhat, Kapitulo 2 versikulo 2 hangtod na sa 3. Nga nagaingon, ug sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit, ingon sa huros sa makusog nga hangin, ug kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod, ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug siya ang umaabot nga gihisgutan karon nga panahon. Kay gipasidaan naman daan sa atong Ginoong Jesucristo. Sumala sa Mateo,
Kapitulo 24, versikulo 6 hangtod na sa 7. Nga nagaingon, ug makadungog kamog mga gubat ug mga dungog-dungog may tungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay malagubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalaing-laing mga dapit. Mga timailhan sa iyang paghani sa dili pa ang katapusan. Sa sunod nga pagpadayag atong isgutan ng iyang persona nga ang espiritu sa kamatuoran magpakiguban gayod sa mga tao sumala sa balaang kasulatan. Aron masubaybayan ang mga video nga among ginahimo alang sa pagpadayag mahitungod sa maayong balita. Palihog og tanaw sa among website www.angispiritusakamatuoran.com o subscribe sa among YouTube channel o react sa Facebook page. Contact sa numero 0965 055-9024. Daghang salamat sa inyong panahon.